sugad sa pagbagyo karon pa mi nakaari. Ug ang ipakita ninyo guys sa porma aning ni ame sa ning sud na may gikan mi sa gabajan. Gikan mi sa lungsudaan karon na oh. Lawan ninyo guys. Na guys oh. Daghan kasug nga tumbang mga lubi. Mao na porma ninyo guys. Atong tanawon sa unahan guys ha, sa porma. Okay guys. Guys mga lubi. Ala daghanay nangahapi sayangas mga lubi oh. Bago para bang tinanom yan pero nangatumban na. Grabe ko suga di dani bay. Nawa oh. Mugbo ba dyan yung lubi ha guys. Pero nangahapi guys oh. Tanawa oh. Sayang Barangay Tubod. Ano na may paingan sa tubod guys. Barangay Tubod. Ala klaruhan naman sa mga bay. Ala oh. Arang hayagan na sa padari. Ginoo ko. Hallelujah. Ang saan naman eh. Kusog sa dedani. Guys. Klaro nag mga bayat si babaw. Oh. Okay guys, tanawag ba ito ah? Tos kilid oh. Happy in town guys. Hallelujah. Oh guys Awan ng sari. Oh ni tubod ani guys. Tubod na ilang mga bungtod ora nagahayag. Tubod. Tanawa guys. Tanawa guys oh. Naman na ah. Guys, klaro na kato mga bayari guys. Ha? Wala nga gubag mga bayari guys. Ano yan? Yan namin sa Tubod Elementary School. Hanapin na gubag. Yan namin sa Tubod. Nga naugang sapa. Tubod sa naugang sapa. Okay guys, yan na po ta. Arang kaklaro na dito guys. Sa ulan dito na yung kitaan. Yung lapit itong mga ladyo. Karoon be. Arang hayaga na guys oh. Ha? Grabe ang mga kahoy guys. Kipang puton. Nangatuod ang mga kahoy ani. Luya. Wala lang ang mga kahoy. Panamarago na yung mga tumoy. Balik ako mabukat balik. Grabe bay. Grabe kasugar dyan daan eh. Namarag nagkahoy guys. Wala na yung mga udlog. Tagbang namin ani. Yan namin. Pagtumbalay ito na. Klaro no? Ah, klaruha naman sa anuling guys. Ayan kayo. Oh, klaro na no? Wah, iya ada tagang. Tanaw guys. Nahawan. Nahawan ang sapari. Tah. Kaya namin sa anuling guys. Ah, bukid ah. Wala yung mga dahon ng alaga. Lahi ba kung utlot na? Wala arang-arangan mga bay. Tanawag mga bay ha. Lalo, ito ang ganuling ha? Ya, grabe bay, arang klaruha. Ayag na. Agad, ginawa na lang. Pipay. Wala. Kusog jadi ka ajudani no? Wah, oh, grabe. Ang ilan ni Luki. Center guys. Pahinga namin sa anuling.
Agsimbahan sa Aglipay guys, tanawa naguba. Walay atop. Pasignal ni sila ani. Ha? Nagpupong sila guys, nangita sila signal. Yami agi sa may basketballan sa ano ring guys. Puntod guys. Puntod mi paingon. Yami agi sa basketballan baryo. Ilala. Ano ba ni? Purok ng dagtot na. Ha? Gilo ko. Sana ba ni? Okay na ba ni agi anda ni? Diluya. Ala ka jud ni. Agwire. Ay ginawa ko. Ano na yung natawhan ni Marilong Bulanon. Nabalik na. Pero naala ni mga dahon-dahon kay tataod naman. Tara guys, tanawa guys. Rupa ko rin kung dino. Ang natawhan ni Ron. Bahay di ko naunsa naman eh. Buminda. Ang bukas ilang bahay minda. Tanawa. Diyan. Sa palang bahay na Aliya kami. Yan nami guys, ang yaya. Ayo. Uy, di ala si. Uy, Inday, God bless you. Di asi. Ay, ang Tagalog. Dapat lang yaya. Lihat taning naong nga dagtong na. Yaya. Hi guys, tanawa guys. Kini ang gibarugan ani guys. Kini mo ani ang punta sa una sa gamay pa ko. Dini ko gianak sang nanay. Anja guys, tanawa ning among ubos ani guys. Oh, daghang kasagingan dyan nga tumba. Nangudlo tinon pud siya. Anja guys, tanawag mga bayo antag nakaadyo dari. Tuara puting bato to Ano nang kaklaro kaadyo. Laruhan nakaadyo sa mga bahay ani Mani si Jay, ling ani guys, buntod. Kani. Nagtaon ka. Ginaan na ko nilag kuda ko. Diha. Uy, dugay na ko ni uli. Ay, sakta. Anong mga gagaw? Dali ma, naapa na to? Napay makaan na to? Gangi. Dugay kay to pa sa mga dagtong tao. Dali sa kada amin. Hi, Maria. Hoy, guys, madto na po Miss Barcelona. Gikan na mi aning puntod. Okay guys, maura to.